Nganong gamay na lang parang sunod sa atong tindahan? Ikuha si pare ba, bayaran na daw niya ugma. Mao na, kay magbuot-buot pautang, mis ka wala na nang isa ko ah. Sus, uy, bayaran man na niya pagkaugma. Bantay, bitaw ha, kanang singin yung ingon na bayad, di ba na mo sipot diri ah? Na, nag-away ng magtiayon. Sus, uy, nga naman problema, magkangasilingan naman nato na. Sige mo, nagpautang yang bana ba? Silingan lagi, pero mahilis man atong chinelang sigig paningin anan nila. Sus, uy, ana, man ginano. Di na lang tamanin daw. Oh, di na tamaninda, tungod ni mo. Awa siya, no'y nakasabaan. Sus, uy, kagamay na ng problema ha. Saman Tayo diskarte ba para makakaunta gutuman na ani. Uy, sige ra tagtambay dire. kabulok ka nagunahuna pag kung sa atong buhaton karon. Wala pa ikunahunaan. Wala pa kunahunaan, wala pa kunahunaan. Isa. Isa pre. Pre, unsa kag manghangyo tayo sa tindahan ni Litoy pre? Unsa man yang yun? Kabulon ako si Montrada. Naisip mo bang naisip ko? Gus kay ka ba? Tara. Ayo. Oh, unsa naman pod? Iso mo kay pre. Ikulingon pre. Unsa man ninyo? Pwede mo utang og sigarilyo panog ko. Bayaran man namo karong si Manaha kay halinan man siya kakao ba? Inyo na pod kong gijamin-jamin. Katong ni Agi, inyo ba akong giinjan? Wala mo ka namo giinjante kay katong ni Agi basa man gud mo kakao ato. Sige na tibag. Puta nga na may ba? Utangan na gunagod. Ikaw gahi po kay ka magpautang. Mag-ilam, ikaw maningin. Maon ang watay customer dire. Kay perte man imong isuga. Lain po dato na ipanghatag atong baligya. Ingan ba ko nga ipanghatag po din nato. Ug nagay mangutang pautanga pud. Ikaw po di po ka kahulat og bayaran. Oh, bayad lagi, pero sunod tuig pa. Ang importante diha ni bayad. Pagkaway ayo jud nimo mamaligya oy. Di sige na guntay karon ra bitaw imong hangyo sa imo. Pagilo mo, di na ako magpautang sa inyo, panguli mo dito. Tara. Bantay lang ka na uti. Suko-suko po, di pa utangan ng mga bataa, oy. Mara po mamayad. Awa oh, gahi jud magpautang oh. Abi sita po di anti uy di pa utang bay. Diri ra ta kay makabalo sa tani anti ron. Abre ba kang tindahan ni Pariron bay? Lami kay mag-chat-chat ba? Unsa man na sila diha bay? Kani yung mga bataan ni tukar na po pagkanyakis ani ba? Naano po gisilip-silip oh. Hoy! Oh, tumboy. Unsa may problema nimo? Kamuhan, tukar na po niya kamanyakis niyo ba? Unsa manyakis? Hoy tumboy, naara magipabot dire. Paabot. Sabay tayo niyo ta. Ya, asa nang punta? Pila-pilo na pud mo si mong kabuwang ha. Si kabuang nga malipay matani. Mag-asa ganit no. Tindahan nila Litoy, mangutang nga ita dito no. Pre, ilalitoy daw. Kani no, wala magitagi pautang siya na baka ha. Nya, sabay ta. Dili, na ako'y plano anak. Saman, tara na. Boy, ikaw lang sa siguro boy. Dire lang me. Bahala mo, di mo kainom. Di po kumamugos sa inyo ha. Matura ko. Sige tumboy. Diri rami. Ayo. Mas pare bay. Oh, naanasan mo pare, oh. Ay, igna, mangutang na pud na. Na siya mangutang. Kutahan manahon. Tartahan, niya ang listahan diri na puno. Napuno di ay. Ako kabalo ba? Mao na, kaya tikatikon ka na imong pare, mag-inom duha dire. Ay, unsa ko'y mag-inom gud oy. Isa ra man ka kiss among gikuha gahapon. Awa lagi, bantog ra nahurot ang mga ilim nun dire. Pre, O tanga sa kubi. way utang dire. Sige ra kang pangutang ta sa lista dire. Mabayran man nato na og makadawat tag senyor. Makadawat og senyor? Kanusa pa? Kanusa ka mo senyor? Hapit naman kay bag-o ra man ko nagdibo. O, tan-awa ra. Di jud ko magpautang nimo. Sige, nagod karon ra bitaw lami kay inom ba. O, dapat nagunahon na pud ka sa imong utang diri ah. Sige ra kag utang, way bayad-bayad. Bayad man kuno. Paghulat pud mo. Ikaw ba naay ganang masuko? Na ikaw may naay utang? Wa man ko nasuko. Di jud ka pa utang. Siradin na inyong tindahan oy. Wajib batasan o, kusog ra ba mangutang? Lugawan di mo pre. Ayaw pag nag-istorya pre. Kusog ba ka mangutang pre. Sirado na yung tindahan pre. Utro po ka kusog kay kamo inom sa kong inutang. Pre, mao na akong gipaabot pre. Ha? Manakaw na sila. Mao ganin ano? Nya, madamay ta diha. Dili uy, dili panong kana para makabalo sa tindira. Sige pre, ikaw bahala. Dili mo pautang na tindera hagod. Sige pre, dili ra ka. Karon makabalos gimi ni pare. Hoy! Wadyo kay ayo pre. Pautangon pa ka. Gilabay pa ni mo kung tindahan. Wajib na agi mong pare. Mapay pautangon, manglabay pag tindahan. Wala dyan din na mao si pare ba? Kulang na nagpitik. Dire na ka ha. Grabe po si pare oy. Mura magwa na anad nga sige ko pangutang sa ilaha. Ini si pare ba? Wala na din na mao. Kulang na nagsampol. Usado kayo. Hoy pre! Oy pre, pautangon ako nimo. Pautangon. Wala kay respeto na ako ba? Gilabayin mo kung tindahan. Ha? Unsay gilabay? Wa man gay kunin mo gipautang. Oh, wagi pa utang. Maong nang labay ka. Yabag na ka pre. Mimuhan man tani mo istorya. Gubon man nimo atong pagkakumpare. Sos, ay nako isusuryaya na. Darao. Wa pa ko kautang, napuspusan ba ko?